Mga itay dispensahan na hunong tayo makadali na-interrupt kadali ang ato ang broadcast. Gumikan sa natin ito nga power interruption dito sa atong transmitter site. Di sa basak sa Nikolasapan karon balik na taon on air sa ato nga inyong mga radyo. Ingon man diri sa ato ang Facebook page sa atong online program kasama sa radyo og sa Facebook ug sa ato ang YouTube. Sa ato ni YHP Sumbunganan sa ato ang panag-uban. Nainomdum mo kagahapon ay nagpatabang ginikanan katong magtiayon no sa ilahang problema nga ang ilahin taon nga anak nga nakasinati man to og gastropathy og lupus nga unta manawagan para sa dugang tambal sa iyang anak apan kagahapon adlaw napahibaw ta nga namatay no ang iyang anak nga 36 years old. Subo man tuod pero ginikanan sus padayon gid gihapon ang itag mga pamaagi nga makalingkawas sa ubay-ubay sad nila no nga mga obligasyon pinakay nakautang-utang alang sa pagpatambal sa iyahang anak apan nakalas namatay gud in taon og dunay tulo ka mga anak nga gibilin nga mga gagmay para ba nga nag-eskwela. Una nga kagahapon sa panawagan nato diri sa DYHP Sumbunganan nagkatigom ta og na-turn over nato kagahapon adlaw ang 5,000 pesos no ngadto sa ato nga nanawagan kagahapon. Diyan kay salamat mga sukit paminaw sa iyong makarunayon nga suporta og makarunayon ninyo nga pag tabang labi na sa mga higayon nga manawagan ta on air. Tong panawagan na himo nga mas nilapad pa gumikan kay natay panawagan sa mga live guesting nato o ato sang panawagan karong adlaw labi na gyud in town sa ato ang live guest nga nakaron sa ato ang CBN 5,100 pesos day ato na turn over kagabi ngadto sa ato ang bisita. Karon sa atong panag-uban kay limitado ang atong oras makasama ali una ta sa ato ang hatagan og pagtagad ang ilang igsuon diagnose ni og colon cancer stage 4 taga Busay Pinamungahan Cebu. Ang ilaha matabang-tabangan sila sa ilahang ongoing treatment ani treatment protocol gumikan sa chemotherapy no sa di pa ta mo padayon atong i-welcome ang igsuon nga nakaron sa atong sibianan may gabi paduol sa microphone ang imuhang pangalan palihog. Joanne Pasonilaw, ma'am. Joanne Pasonilaw. Pasonilaw. O, pero pangidaro ni Joanne? 33. 33. Ang pasyente nga mo igsuon, kasi pangalan? Si Johnny Tanghian, ma'am. Johnny Tanghian. Oo. Pero pangidaro ni Johnny? 26. O, kalusa man si Johnny na kuan na diagnose ani nga sakit? Pag May 8, na kuan na mo pag human sa iyang kaning colonoscopy. So karong kanang Mayo ha, karon na 2026. Karong 26. Oo. So sa may status ani na may uban nga moingon nga stage 1, early stage, stage 3, stage 4 unsa may status? Stage 4. Stage 4. Uy, ulitaw ni si Johnny? Ulitaw, ma'am. Pero sa man ay trabaho? Wala. So naara sa inyo unsa may panginabuhian lang niya? Last katungo pa siya nasakit, ma'am, nag-guardian na siya. Kaning pag October start na siya na dili na normal iyang pagkalibang. Dayon nagpa-check up mi na wala ra may kuan ang iyang laboratory, iyang ultrasound og X-ray. Oo, so kana lang yun. Pag sunod na pong buwan kuan na pud iyang balik na pud di bitaw mo kuan iyang kalibang balik na po og kaning kuan pa check up. Wala ra may pwede pikto mo to naka-decide na lang mi pag kaning April kay sige na medyo sakit dili mo siya mahimutang sa iyang magsakit na iyang tiyan. Nagkuan na lang mi na amo na lang gyud siyang ipa-colonoscopy para makita og unsay kuan sa lawom ba kay ang katong iyang mga tambal nga gipang inom wala ra man gibali bitaw balik-balik ra di siya so hantod karon nga advice siya sa chemotherapy nakasugod na mo. Yes, ma'am, pag June 5 first na session sa June 5 so pila pa man ka treatment ang kuan ani gi require? Wala pa ka kuan ang amo na kuanan, ma'am, kana ra siyang pang ikaduha ka session bitaw na chemo. So kani ikaduha nga session sa chemotherapy mao ni kantidad nga 92,000. So dako man di ay no. 92,000 para lang sa ika-second session para sa chemotherapy. Almost 100,000 pod ang panginahanglan.
So kamo mga igsuon, ikapila man ka. Kuan ma'am, kaning kaduha. Ikaduha. Oo nya kaning lain mo igsuon, Tulo. ikatulo. O pila mo kabuk magsuon di ay? Kaning 7 ma'am. Then ang usa pod napo ko igsuon na PWD pod na nadakuan po iyang spine bitaw. Uy. Mag 2 years na po siya rong on July 10. So kapag kuan na dili po siya katitir dya po siya og diaper. Hangtod karon. Hantod karon niya. Sus pastilan. O Karon inyo mga ginikanan. Nara sa mo ama nagumara. So ngano nakahukuman mo nga maanhi mo diri sa DYHP magpa-schedule og hangyo para sa tabang. Para na makakuan po ito mi sa kinanglanon sa iyang chemotherapy ma'am para mapasin pag makaluyan ba na matabangan pa makasurvive siya sa iyang sakit. Amo lang gigikuan na masunod ang treatment kanang ikuan sa doktor. Kasi wala na mi kaning kuan niya kaning suporta kwarta mo na namasin lang gyud mi diri na unta na matabang-tabangan na mo ba kuan para mapadayon gid na mo ang kanang pagkuan bitaw sa iyang Oo, treatment. kano sa may schedule ani sunod? June 26 ma'am. June 26 sa ato pa katapusan nga Friday no. So karong buwan na pero last Friday of the month June 26 pero dako po ang kinahanglan ninyo nga i-raise mao na nga masabtan pod ang inyong sitwasyon karon nga dumikan sa kawadon ang inyong oras, yung panahon, yung paningkamot mo lang po inyong ika-offer or ikatabang sa inyo. Igsoon sa naminaw to siya karon si Johnny sa imong ginikanan. Oo, sa may imong greetings, sa may imong mensahe sa imong igsoon. Nagdili lang siya magkuan og paglao ma'am sa iyang kuan kay kami andam ra pud mi man kamot ug mangitag paagi para sa iyang mga sunod na session para sa iyang chemotherapy. Sa mga Joan, single pa or nakay pamilya po? Ma'am. Widow na ma'am. Na widow na po. Pila ka buk anak? 3. Sus pastila no. Bata pa man ka nga na byuda. 31. 31 pastilan po. So, ay mga anak gagmay pa ron, imong lang gibilin. Oo, akong gibilin sa akong mama. Oo. Kaya di man kaya akong mama di po kay kuan og biyahe bitaw. Kuan. So, inyo lang tinabangay lang as pamilya, tinabangay lang isip man nagsuon. So, mo na isig suportahay kani sa gibuhat karon no sa ato mga bisita, duha man ka magsuon nga naa diri, na bati ang ilahang mga katuyuan, nadungog putos ang igsuon nga si Johnny dito nga nagmasakit, yes tinuod gid na. Ang suporta, moral support, ang suporta nga naamo nga dasig kanunay bisan pa og nay mga higayon nga asa pa asa katagpliti para makaadto ani. Sakto ba na tinuod ba nga nahitabo? Oo, asa pa man ta mo mangutang para makaadto ta ani. Asa man ta nga mangutang para makaabot tag DYHP. Magnay tinuod nga istorya. Tinuod gid na ang kasamang ni story nga mga budangop diri sa DYHP sagad inutang pa ang pamasahe. Apan para nila sa ato mga bisita, bahala na lang. At least baka baton man sila o ginagmay nga kahupayan sa ilang gibati, ginagmay nga tabang apan kasing-kasing gikan sa ato mga sukin tigpaminaw di bi alalimpod. No, sa pamilya nga kana nanay magmasakit, adunay mga na problema, financial man ug uban pa tiaw mo na lain-lain gyud nga mga problema suliran nga atong ipaminaw sa ilang mga sumbong diri nato kagahapon katong lupus, gastropathy, katong miaging adlaw chemotherapy. Miaging adlaw lain pod karon lain sa ding colon cancer mo nang lain-lain gyud nga sitwasyon, lain-lain nga kalisdanan apan usara mo ang pagpakalig-on ug ang suporta sa matag pamilya ug ang kita diri sa DYHP sa atong program sa DYHP sa Bunganan bisan ginagmay-gagmay man lang pero ang labing himahinungdanon ana mao nga kasing-kasing atong tabang. Busa karong hapuna or karong gabi na Joanne unsa may imuhang hangyo sa atong mga sukintig paminaw? Sa tanang mga kaning sa kuan sa DYHP radio station og tag dumala sa ni mayang hapon sa tanan og labi na gyud sa katong nagtigpaminaw sa atong DYHP. Kami nangayo kami og tabang para sa among chemotherapy sa akong igsuon nga si Johnny Tanghian na diagnose sa colon cancer para sa nagkuan mi og tabang para sa iyang next session sa iyang chemotherapy. Og nagdaghang salamat og mayong gabi.
Mga kasama, sa ato ang tabangan karon morning colon cancer stage 4 ang ilang igsuon nga 26 years old. Ang ilahang katuyuan nga makatabang-tabang lang po ta ginagmay. Sa treatment protocol diri nga moabot og dako-dako gyud nga kantidad hinaot. Nga doon na lang po tay ma-share sa ilahang paginahanglan karon. Para sa inyong tabang ato ang GCash number, lahi po din nga number ang ato ang gamit ha kaning ato ang 0918 554 2071 no under Ida Tampos kani ato ang number ato ning gigamit aning DYHP sumbunganan apan kaganina mukabat sa to sa 8,000 pesos ang ato ang na dawat para to sa biktima sa linog sa Mindanao, so ato nang gi-transfer para madugang sa donasyon alang sa Uplantabang sa Mindanao nya karon ato GCash number nga 0918 ato gini siyang tinguha nga mao ni ato ang gi-assign para sa atong DYHP sumbunganan kay sayod banta na itabangunon dito sa Mindanao apan nasa gyud kang tabangunon nga modangop diri sa atong Sibianan o na nga nag-provide lang gyud ta kami naningkamot lang gyud ta diri sa DYHP nga mga numbers nga inyo mapadalhan para sa ingon makapadayon ta sa atong panerbisyo kay saan man ni tinuod ba gyud ang realidad may gyud nga kalisdanan labi na kini magka-ospital labi na kung mapangandami nga mao na sitwasyon. Para sa yung tabang i-flash karon diri sa atong screen kita karon kitong nag-Facebook ang atong number 0918 554 2071. Balik ko na 0918 554 2071. Pwede sa dinyo i-walk in inyong donasyon inyong ihatod diri sa DYHP Capital Central Hotel, Escario Street, Capital Site, Lakbayan sa Sugbo. Gidlalim kung galing mga ginikanan ang mga panikay-sikay didto inato lasad gyud kaayo. Ang importante lang nga makapalit og bugas, makapanud-an para sa matag adlaw-adlaw nga survival. Apan moingon gali ta nga hospital pang pa-chemotherapy labi na kung ginagyoy kantidad ang mao nga paginahanglan nga lisod gyud kaayo makadangop gyud og asa pwede nga makaadto. Para sa yung tabang atong balikon ang ato ang GCash number 0918 554 2071. Para sa inyo tabang mga kasama 0918 554 2071 unsa man kagamay ang amount nga pwede niyo mapaambit apan dako gagahapon kayo na o mahinungdanon alang sa ato ang mga bisita nga nakaron sa Sibianan yawat pa ang ilahang panginhanglang pinansyal labi na pagtigom alang niining itakda na pod nga chemotherapy para sa iyang igsuon makatigom-tigom sila. Atong balikon para sa inyong tabang 0918 554 2071. Kani ato ang parag-uban karon sa DYHP sumbunganan mga kasama. Lahi ni nga GCash number ang ako pod ni nga smart nga GCash number ang ato ang gigamit para padayon mo ang kapadala sa iyong tabang para sa DYHP sumbunganan nga mga bisita. Apan katong sa ato ang Uplantabang lahi ko nga number ang atong gi-provide para all accounted ang mga tabang nga ato ang nadawat. Sa mga nagtawag to confirm kung mao man nga number, yes, mao nga number 0918-554-2071 para sa iyong tabang mga kasama. Gamay nga suporta, bisan unsa man kagamay ang pwede ninyo nga mapaabot. Dako na kanang ikatabang sa ato ang nanawagan karon. Ato balikon ato GCash number 0918-554-2071 under Ida Tampos or kadagaling ihatod ang inyuhang tabang diri sa atong Sibianan. Nagmonitor man mo pinaagi sa iyong paminaw sa mga taxi units baron nga inyong nasakyan, mga TNVS at mga Grab drivers, Maxim drivers o InDrive. Nagpaminaw karon ato mga modern PUJ drivers or kanang nagpaminaw karon kanang nagsakay og Sibas o uban pa. Mayong gabi ninyong tanan uban nito nga pasahero nga nagsakay naka-tune in sa DYHP nga moingon luuya sad sa tinuod gyud na nga ato ang matugkad ang kalisod sa pagpaminaw sa ilang mga sugilanon nga tinuod gyud man kag moingon kag nga pamasahe kuwangon pagali utangon pagali ra makaabot lang wag na tinuod nga hitabo.
balikon 0918-554-2071. Magkasama para sa inyong tabang GCash number alang ni ining stage 4 colon cancer. Nga si Johnny, taga Busay pa ng mga Hansibo. Atong oras salasay sa 21 na. Dugang pa nga parag-uban nato uman sa mga pahinumdum. I'm Maria Janet Azarcon from Davao City. Dancing is my passion, pero minsan, hindi maiiwasan na nakakaramdam ako ng pananakit ng tuhod. Salamat sa Panginoon, I met MX3 Capsule. Based on the Journal of Aging Research and Clinical Practice, malaking tulong ang MX3 Capsule para maibsan ang pananakit ng tuhod kasabay ng tamang pagkain at exercise. No worries na ako sa sakit ng tuhod. Thank you MX3 Capsule. Dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako, believe. Sa gabal sa trabaho ang hawoy, tusok-tusok ug binhod. Gisuwayan ako ang Farex B. Tungod ani, hinahina nga nawala ang kahawoy with proper diet and exercise. Karon kahibaw nako. Farex B para walay mubuhi sa trabaho. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Farex B. If symptoms persist, consult your doctor. Walang bibitiw. Mag-Farex B araw-araw. Kabalo mo, karong hapit na ang ting-ulan, pirmi nako pahinumduman ang mga listeners nga magdala og payong, jackets o uban pa. Pero ako mismo, wa makalikay. Samtang pauli ko, gikan sa duty og naulanan. Basa kayo ko pag abot sa balay. Pagkaugma, nikatol na ang akong tutunlan. Og naigo na sa ubo nga naay plima. Maay na lang kay nakainom dayon ko sa Sulmiox Advanced Liquid. Dili mawadaan sa balay nining Sulmiox Advanced naagid kanunay sa tong kabinet tungod kay prone pod sa pilit nga ubo nga dunay plema ang ato mga kauban sa balay. Walay makalahos nga plema, virus o bakterya sa Sulmiox Advanced ug tungod niya na paspas kayo maulian ang akong ubo. Pwede na maayo in as fast as 3 to 5 days kung moinom ko 3 times a day. Napay swabe nga menthol hagod. Dako kayo ang tabang sa ako sa Sulmiox Advanced tungod kay pila ka adlaw lang nakabalik na dayon ko sa duty. Basta ubo, maayo mo limpyo og advance magpaayo ang Sulmiox Advance. Carbocysteine plus zinc is the generic name of Sulmiox Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis magpagaling in as fast as 3 to 5 days when taken thrice daily. Sa mga nag-edad 50 pataas, balhina sa Herba Strong Herbal Supplement nga ginama sa Unilab na ay mangustin, turmeric, dragon fruit ug malunggay. Mutabang suportahan ang healthy aging with proper diet and exercise. Pilia ang Unilab quality. Pilia ang Herba Strong. Mapalit sa Alfar Pharmacy, Evercare Pharmacy ug uban pang butika. Unilab quality yan. Mahalagang paalala, ang Herba Strong ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Herba Strong Herbal Supplement, ginama sa Unilab. Halingaw, mulihok nga way sakit-sakit, maong uban ni ang maintenance sa diabetes ug kolesterol og Vanular with 5B vitamins in high levels. Tabang, alang sa nerve repair o protection, ubanan og saktong kaon ug exercise. Vanular, kauban sa maintenance, kauban sa paglihok. Unilab quality yan. Vitamin B complex, the generic name Vanular. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gamot sa diabetes at cholesterol sa bayan ng Vanular. Balik sa taparag-uban dali sa DYHP Sumbunganan, mga kasama para sa yung kasing-kasing nga tabang alang nining cancer patient or colon cancer patient, mga kasama stage 4 na raba. Ang sitwasyon sila igsoon nga 23 anyos sa kalalaki. Single ni, apan maulagi nagkasakit, unya gikan sa pagpa-check up o laboratory, diagnose ni siya nga stage 4 colon cancer. Una nga sila nang limbasog nga mapatambalan ilang igsuon, maluwas ang ilang igsuon pero gumikan sa kakuwang sa pinansyal. Lain-lain nga government agency silang naadtuan na pero di pa gyud igo ko lang pag yun. Una nga nidangat diri sa atong nga Sibiyaanan, bisan pa man lang no sa gagmay nga tabang madugang-dugang. Okay, so alang sa mga nipaambit na sa inyong tabang, daghan kayong salamat. Apan katuwa pa maka-send mo ni ato number nga gigamit 0918-554-2071. Liko na 0918-554-2071 para sa inyong tabang, mga kasama. Piso man na 5, 10 pesos, 20 pesos sa inyong kasing-kasing nga tabang, pwede kainan nyo isend sa atong GCash. GCash number 0918-554-2071.
unsa kagamay man gali na kumpara nato sa to kawabuton ato mahatag, pero dako na kay nang butang para sa nanawagan karon. Mo nang ako galing naisud mo Gcash 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos, iapi lang na. Kaya wat pa makadugang-dugang sa ilang tigom para sa ilang anak o sa ilang igsuon. No nga ilang gitabangan nga ma-raise ang kantidad para sa lain nga session ini sa chemotherapy gumikan sa colon cancer stage 4. 300 pesos gikan sa San Francisco, Southern Leyte. Salamat kaayo ha. Ngayong gabi ninyo diya sa man kalayo diya sa San Fran, Southern Leyte. 300 pesos 4876. Salamat kaayo sir. Thank you kaayo ninyo diya ma'am. 25 pesos 0845. Daghang salamat. 20 pesos 7 or 8709. 50 pesos salamat gikan sa 8141. Thank you. 68 pesos 9088. Dagan kayong salamat. 500 pesos gikan sa 8207. Dagan kayong salamat ninyo. Di apay 100 pesos 14 or 100 pesos gikan sa 4300. 500 pesos donated by Marian Symphony and Gilbert Luke. Gikan sa 2853. Salamat kaayo ninyo. Salamat kayo sa inyong tabang. Alang sa mga nangutana, maabani ato ang number sa GCash alang sa DYHP sa bunganan program karon. Yes, sa mauni 0918-554-2071. Ato balikon ha 0918-554-2071. Dugang pangatabang 150 pesos. Diyan kayo salamat. Gikan sa 4469. Thank you. 100 pesos. Gikan sa 5273. Message from Luway Bohol with prayer. Salamat kaayo. Okay, ito oras alas 6:28 na. Karong mga orasa ang ato ang natigom is 3,283. No? 3,283 mga kasama. Okay, sa di pa tamo tapos, ato ang pasalamatan ang tanan nato nga naglangkob sa ilang suporta karon kuno galing din mo mga paapas pangatabang. Pwede rin sa ato ang sibiyaanan inyong ipaabot, inyong ihatod or sa GCash 0918-554-2071. Okay, sa ato ang panag-uban karon usay mensahe ni Joanne sa ato natigom karon gabi una ginagmay-gagmay man apan kasing-kasing. Salamat kayo sa inyong mong tabang o inaot na pagkatatagan pa mo kaning grasya sa iyong kwanto sa iyong kayong maluluyon o dakan kayong salamat. Kasama nyo na dungog, no? Si Joanne Igsoon sa atong pasyente nga diagnose og colon cancer. Dengan kay salamat sa inyong mga gipaambit karon na mas nilapad man ang ato ang panawagan karon para sa katalagman usad nga mga nabiktima dito sa Mindanao o karon sa tinuod no nga sitwasyon pod din sa tong sibiyaanan nga didangop apan bisan pa man ni ana sa ato mga gidaghan nga natabangan naghapon tay napaambit karon gabion. Kaya salamat kaninyong tanan. At oras alas 6:30 na sa lipat mo tapos DYHP Answer to Win promo winner. Uy, ang ato ang pangutana karong gabi una mga kasama. Pila may latest nga ihap tali sa mga casualties sa linog nga niigo dito sa Mindanao. Naka-like, naka-follow DYH Parents Facebook page, Attorney Rufil Fernandez Facebook page, o gingon man naka-share sa toon live program karong gabi una. Congratulations ang tubag 37. Latest nga count sa casualties 37. Congratulations, winner of 200 pesos Edwin Tapil Himongala.
Edwin Tapil Himongala, congratulations. Edwin Tapil Himongala, i-message lang ang imong complete name, imong GCash number. Unya, ugma pa sad ni nato mapaabot no ang inyong premyo kay out of office naman ato ang in charge karon sa atong Sales and Marketing Research Department. Congratulations Edwin Tapil Himongala. Karong panahon na mga kasama, importante kayo itong proteksyon kontra sa paak sa lamok. Kami nagkadining nga dengue. Busa, magbaton taghaplas. Nga naghatag ka na ito og proteksyon. Batok sa dengue, labaw sa tanong magamit sab na ito isip pagpanghaplas. EXL All-in-One Skincare Oil. So, ay din nyo mga kasama. Adunay kini calming effect at the same time. Adunay halamang gamot nga mao'y natural and repellent property tabang nga proteksyon kontra sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil. Kauban na ito kontra dengue. Samtang sa itong pagpangape, mga kasama itong pilion ng kape, nga lamian na, naghatag pa ka na itong energy, EXL Coffee Mix 17-in-1. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1, naghatag ka na ito og energy, healthy immune function, brain health, blood sugar control, o gaban pa, balanse kayong lasa sa itong pagpangape. Healthy coffee lovers, uy, unsa pa may inyong pangitaon, ani-ana EXL Coffee Mix 17-in-1, mapalit na. Ito, botika, the all kaninyo ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Yan kay salamat sa ato mga suking tigpaminaw, mga kasama. Sa tanan ninyo nga suporta, dihan kayong salamat. At pabalikon, gawa sa DYHP Sumbunganan, sa mataghapon nga tanan, padayon na sa mga tuang oplantabang para sa nabiktima sa linog. Dito sa Mindanao, ang atong mga numbers nga gi-provide alang sa inyong tabang, pwede ninyo nga i-view ang ato ang DYHP Arimincibo Facebook page. Naka-pin post ang mga numbers diha. Ngayon yung pagdadalhan o mga QR code aron direkta ra inyong pagpadala sa tabang sa mga accounts nga atong gi-provide. Ato partner sa Master Control kasama Nestor Homicilio, DYHP Digital kasama Nemo James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Chief Tech Robel, Boyser, Alan Taladua, Oliver Atis, Jerome Yap, kini si Radyoman, Aida de la Cruz Tampos. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo